Mga kapuso, di basta-basta nga mga taong atong makauban this morning, labi na kung edukasyon ang atong hisgutan. Nakulbaan ako gamay da. Betaw, silang duha ang pipila sa mga dekalibreng education personalities nga anaa karon sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology sa Iligan City. Ang tunghaan lang naman ang nagtop 1 sa Alfred Dodger Scientific Index, beating UP and Lasal. Paunsa ni nakuha nga fit, kana ang atong Siron, kauban sina Prof. Alizedne Ditokalan and Prof. John Mikel Maratas. Prof. Z and Prof. John, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta mo karong buntaga? Maayong buntag sa tanan, especially to our viewers sa ato ang programa, sa atong mga pinalangga na mga kapuso dira. Salamat sa pag-imbitar. So maayong buntag sa tanang viewers nato. So hinaot nga daghang kitang mahisgutan karong adlaw. Salamat. Alright, unang-una, congrats Prof. Z sa imong bag-ong posisyon, isip Chancellor sa MSU-IIT. Kumusta ba ang imong paglingkod karon isip Chancellor? Ug sa imong termino sir, unsa-unsa ba mga plano nimo nga buot ipatuman? Oh, that's a heavy question. Anyway, no, initially I thought that becoming a chancellor is something that makaingon gyud ka na malipay ka. Of course, I must say I mean it was an honor to be serving the university, no. One of the leading universities in the country and one of the top universities in Asia. Pero kanang pag naanagyud ka dito first day in office, then dito gyud nimo ma-realize the job, that how daunting it is. And I must say, I must be candid, I'm still, despite probably my educational background and my experience, I must still say that it's still kumbaga, I'm still in the learning curve. You will realize there are a lot of things that di gyud mo makitaan sa imong gitun-an, no? Under my chancellorship, we are now developing this roadmap of influencing the future. Our main goal really is how we can transform the university into becoming an intensive research university. Ning bag-uhay lang Prof. Z ug Prof. John, giilang MSU-IIT isip top 1 university sa Upper Dodger Scientific Index ug inyo pa napildi ang University of the Philippines ug De La Salle University nga nahimong second ug third placer respectively. Unsa ba kini nga kadaugan sir ug paunsa ninyo ni nakab-ot? So ang AD Scientific, ang yang focus sa pag-evaluate kay base mostly on research. So lahi pud siya nga let's say kanang yang scoring system kumpara sa uban nga ranking system. Tungod nga na no tungod sa pagpaningkamot sa ato mga researchers, dili lang ako of course, no, but ang mga researchers sa tibuok Mindanao State University IIT, nahimo nga number 1 kami sa Pilipinas. Yes, so ang una ani is ang pag-build yun sa research culture. So mag-una ka sa administration nga ang administration nakasabot mismo nga ang research importante gyud guys para sa isa ka university. And then ang sunod ani is ang katong aggressive nga faculty development or research personnel development. So ang IIT very aggressive kasi sa pag-develop sa ihang manpower. So ang mga faculty ginapadala for training and gina-develop unsa ang pag-publish, unsa ang pag-research and so on and so forth. Karon for sure daghang mga kapuso gayud nato ang mibilib ug naengganyo sa dekalidad nga edukasyon nga inyong ginahatag. Busa Prof. Z o Prof. John, aduna ba kamoy mensahe ngadto sa itong mga kapuso viewers, labi na sa mga gustong mahimong estudyante sa inyong tunghaan? So sa mga viewers nato, no, nga mga estudyante nga gusto mo eskwela, in particular kung gusto mo og kalidad nga edukasyon, ang IIT maka-offer kayo dana. Anarag yung diri ang IIT mutabang sa inyong mga kinahanglan, sa inyong mga ambisyon na mahimong scientist, mahimong engineer, mahimong teacher. Kompleto sa rekado ang IIT, no. I hope to see you guys, no, in the near future, no, sa pag-abri sa ato ang universidad this coming August.
Daghang salamat Prof. Zen ug Prof. Jan from MSU IIT sa oras ngayong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Congratulations once again ug padayon kamo sa paghulma sa sumusunod na henerasyon. Salamat. Salamat. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.